Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kalipay. Ang emosyon nga kalipay mao na ang ikalima nga atong gisgutan niini nga series sa atong programa. Ang kalipay usa ka natural nga emosyon nga mobatok sa depresyon. Mao kini ang mopahibalo sa atong utok nga maayo ra ang kahimtang. Apan dili sa tanang panahon nga ang kalipay maayo, tungod kay adunay sitwasyon nga ang kalipay magahatod sa kapakyasan. Nining takna atong hisgutan ang sitwasyon nga ang kalipay magatulak sa pagkahisalaag sa atong paglakaw sa dalan sa atong kinabuhi. Tanang tao naghandom nga malipay. Apan adunay lain-laing tinubdan sa kalipay. Dipindi kini sa naabot sa tao, sa iyang panghuna-una, panglantaw, interes, o hilig, o uban pang kalahian sa usag-usa. Matud pa ni Dr. Arlene Taylor, adunay kalipay nga dili matuod ug anaa lang sa huna-huna. Mao kini ang mahatod sa pagpugos sa paghimo, paminsar sa dili matuod, pagbati nga kapakyasan, ug depresyon. Kini nga klase sa kalipay nagagikan sa epekto sa droga o uban pang paagi nga dili natural sa lawas. Dugang paniini ang pipila ka mga sitwasyon nga ang kalipay makapahisalaag, sama sa malipay ka mulantaw sa uban nga mapakyas, malipay ka nga makapanimalos sa imong kaaway, malipay ka nga nakabintaha sa imong kauban, ug uban pang paagi sa pagpadayag nga ang kasing-kasing nagbaton sa pagkadalo, garbo, pagdumot o uban pang wala mahisubay sa gugma. Labaw sa tanan, ang tao nga makabaton lamang sa kalipay pinaagi sa bahandi sa kalibutan, nagapasundayag sa kakulangon sa langit nung kaalam. Niini nga sitwasyon, ang kalipay nagasugnod sa paglunod og samot sa kasing-kasing sa taong walay gugma. Sa Proverbio 15 bersikulo 21 nagaingon, ang binuang maoy kalipay ni adtong walay kaalam. Apan ang tao nga masinabuton nagatulid sa iyang paglakaw. Mga kapaglaom, ang paglakaw sa dalan sa kinabuhi nagabantay sa kasing-kasing kung unsa ang makapalipay niini. Sa atong pagtuon sa balaang kasulatan, atong masayran ang bahandi nga adunay bili nga mulungtad sa walay katapusan. Ug naa niini nga bahandi makaplagan nato ang matuod nga kalipay. Apan ang kalipay nga taphaw, tungod kay anaara kini nagasandig sa temporaryo nga mga butang niini nga kalibutan, mao ang makapahisalaag gikan sa matuod nga dalan. Busa, atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nag-ingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.